Mga igsuon, dirita sa giingon sa atong Ginoo sa ebanghelyo karong adlaw. Ingon siya, "If you do not repent, you will all perish as they did." Kung dili mo maghinulsol, mahanaw mong tanan. Mga igsuon, sa unang tingin, murag ang Ginoo musilot? Does God punish? The answer is no. Kabaluta na, because wala sa iyang nature ang musilot. Divine mercy ang Dios. Pero nganong pamati nato mura man tag gisilutan? Like for example, kanang mga bati nga gakahitabo sa tong kinabuhi, pamati nato punishment man eh. Dayon ang ato rabang pasanginlan, ang Ginoo ra ba dayon? Again, God does not punish. Wala na sa iyang kinaiya. So asa di ay gikan kining mga bati nga gakahitabo sa atong kinabuhi, kining mga punishment nga atong nasinati? The answer is sa sala mismo. Sa sala mismo. Kay mga igsuon, kada di ay sala, naa na siya'y balon nga bad effect. Like for example, generally, kanang maghimo kag dili maayo, kanang nakapangawat ka sa imuhang kauban, unsa epekto? Di ba murag mawala ang imong kalinaw? Murag kag na guilty? That's it. Maunay balon nga bad effect from that particular sin. So kanang punishments, mga bati nga gakahitabo sa tong kinabuhi, dili na gikan sa Ginoo, gikan na mismo sa sala nga atong nahimo. So kung atong balikan ang giingon ni Jesus, masabtan na nato, if you do not repent, you will all perish. Ang buot pasabot sa atong Ginoo, if you do not repent, you will all perish. Pero dili ako ang hinungdan. Ikaw mismo ang nag-invite sa imong punishment. So mga igsuon, now we know, kabalo na taon sa ibuhaton, ha? Okay? God bless!